Mga manok kas. Nangawag tang na. O pag pag-ihaw silingan. Na. Ma! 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 Sakit na jud kayo nga kuwang matagtiki. Mo sa sik. Ato jud pa mo niya spot. Mauna na. Basta dito ka ganito kanang bani. Ay awa. Wala ko yung tambag nimo. Kanang bani. Ang matagtiki nimo ana, duha jud ka lubot. Dire raman sige magbalik. Wa pa siguro to makuha ang mata atong niagi karon ninghumpag na po sa balik. Nang sa mo tanang mata tapos musukan. At patambalan tanira ina sige hindi ko datang ko sa manambal mo ba? Hindi ba nanambal? Hindi ka mauwaw. O kapon na ba na yung Patay. ipakita ka pa ng lubot eh. Ang ilan tag-sup sa mata alang matagtiki. Basta ay na lang hospital kay ang hospital napay doktor napay nurse magtan-ang napay assistant. Unya nga mo na di ay ang magtanaw di ay usara nga naman sa ni assistant kay mo na. Ang dahon, ang lana o. Bahala na lang sa Mantay ha, di ka mauwaw ha. Oh, di Patambalan ta na. ko gid. Tana, tana. Ay na jud kaayo nga kung kuan jud na pati na jud pagkaubaga gyud. Mao na na. Kay kahit magkakumbayhan na ka. Apas anon ti ka? Aw. Aga alalay. Aw sige. Oresyon sa kapito kadlaw. Aring usa ka naon. Tingnan kung na magpatambal. Wag balik. Kana ma. Sa to patambalan wala na injection ha kay bakit nga dili ko ganahan mo ginin dili ko magpadag ospital kay injectionan. Kanang imong ubag papitla daw nagdahon sa agbati. Kasihupan ba nga pas. Aw kana ba kana okay na okay kana man. O pakita gid imong lubot ito. Oo, or maayo ka. Apo. Coming. Nain coming. Mayo. Madola. Hey. Ayo. Oh. Anak mangayo kaya namin tao dire. Matambalan ako kay gi. Magtiki ang lubot. Ay dili man wala may vitamins dire patambok. Oh. Nga dili man digan ang akong matagtiki magperti na hubaga sakit na kayo ilakaw gani. Ang sa Tama na ang matastiki. Mauna. Maura. Laro kayo sige magpanako magtiki inyo ano. Ay wala sad. Tignan ko sa bani. Ngano matagtiki mangyud panganan na. Kung sa Huwag ibaw po. kanya kung ang tiki mahubagan matagtao. Oh, matagtaw. Ano din siguro. Bebe. Kanang tay, kita jud kayo tay. Are. Lingkod. Asa man napita? Oh, dire sa Naskigol? Di ba? Naskigol? Babag ug lingkod. Aw. Santay ka kay. Dire Kasuyupan man kasuyupan imong lubot. Na dapit. Asa man kini? Dire. Ayo lagi. Orasyon. Injection. Anad, bakag, anad. Ay, mo hiyos anay mo warang Intro pa to. Ay, supat. Dili na mo ang lyrics. Koptik. Ambing ko siya. Isa tanaw sa kuno madabaw na yung pubag madabaw. Kusup-sup. Kasi So, hindi naman nag-sup-sup. Kisa may sup-sup. Ay, ikaw, kusup-sup ka na. Lurat. Kaya sup-sup ka na kay naray. Nara. mama na. Ay, pagtanong kay pagsubukan na lagi. Hindi ko magpatambal. Wa ang matang tigi anak. Oh. Hindi ko magpatambal. Kung saan man? Hindi ko magpatambal. Kunite na mong anak. Uy, Apo, kagamay si mong gago mo, kuya pa. Paakang kiting. Ayaw kay. Ay, masa. Nakitambal? Oh, na. Sama na ang tamay. Gamay mo yung gagong. Aw, kari ako, epektibo. Oo, may pa. Eh, Ulit ata. ang matagdiki. Ay, dili. Ang matagdiki. Halang ni ko sa gamay ka na nabakana. Ang matagdiki.